makumidua wa pagyo'y jutay nadao bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi ko'y nagupa na unya natunas ug nawalan na nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito matawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lakaw ay handumanan sa gugmang gipanumpaan. Dili na ko ikalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Naguba na unya natunas ug nawalan na nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito mataho ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lakaw ay handumanan sa gugmang gipanumpaka. Dili nato ikalimtan kadto